Ganahan ra ba kay ta ning milagro? Peligro man diay kayo ni. No? Ang milagro ba? Peligro. Ah, giklaro gyud na ni Jesus ang mga nasod or mga lungsod nga iyang gi milagruhan. Daghang milagro iyang gihimo, sama sa pag-ayos mga masakiton, pagpapahawag mga yawa, pagpadaghan sa mga pagkaon, paghimo sa bino nga tubig nga mahimong bino. Iyang gisaway ang mga tao. Ngano man? Kay nagsige na lang sila og pahimulos or kaha nagpagarbo nga sila nakadawat og milagro, pero wa na maghinulsol sa ilang mga sala. Lingi ako no na imong tupad. Ing nagimilagruhan na ka? Nakasuway kang gimilagruhan ka? Wa mo kasuway nagimilagruhan? Kinsay nakasuway ta sa kamot? Ah, okay. Nya naghinulsol na mo sa inyong sala. Wa na mo magsigig pangasaba. Wa na mo magsigi og panaway. Wa na mo magsigi og pamakak. Ah, mao na siya. Kay usahay ra ba mag-apas ra gyud tas milagro, pero wa ta kahibaw ngano ang Ginoo naghimo ni ana nganhi kanato. Una sa tanan, dili kita angayan nga milagruhan sa Ginoo. Kana bang gitawag nato extraordinary nga manifestation sa iyang gahom dinhi sa atong kinabuhi. Di ta angayan oy. Kay wa gyud tay merito atubangan sa Ginoo nga makadimanda nga milagruhi ko. Mao tanang uban kanang masakit nag-cancer, kami pader mutuo man gyud mi nga God can do miracles. Kinsa man say wa mutuo ana? Pero ang pangutana, angayan ba ka nga hatagag milagros Ginoo? Angayan dili? Ha? Magmilagro lang yung Ginoo para mabuhi ka? Nya nagsige kag pangangkon na ng imong yuta, wa gay na nimo tagaig agiana ng imong silingan. Sigihan gay na nimo kiha kanang na ngutang nimong wa kabayad. Imo magani ikiha. Nya mangayo kag milagro, angayan gana. Sige magani kag pangusi anang imong mga bata. Sige magay kag yaw-yaw, nya angayan jud kang milagruhan. Oy, hilas biya nimo. Mo, bitaw. Di ra ba gyud maghinulsol, mo justify pa. Labaw na gyud. Na naay text na ko karon. Pader, iampo nga magmaayo ang panglawas aning mga tawhana, nya wa para ba ni sila'y kasal, pader? Nako, may ratag mga matay na sila. Ngano wa man magpakasal? Oh, ana. Tungod lang kuno kay gulang na sila, kay ang usa byudo, ang usa sad byuda. Nya nagka uyab sila, nagtipon, nya nangasakit. Iampo in taon, pader, nga maayo sa sakit. Wa ra ba ni sila'y kasal? Nako, kana peligro kay na. Mas may pag inyo din ang ipakasal aron mamatay na sunod semana, at least luwas na, kaysa magsige tag ampo nga maayos ilang sakit aron magpadayon sa ilang pagpuyo-puyo. Oy, naunsa gud taon ta? Hain na gud nato gibutang ang atong sentido komon. Di ba? Mas importante ang kaluwasan sa kalag kaysa lawas. Di man eh gina, gisulti na ni Kristo. Ayaw mo kabalakag unsay mahitabo sa inyong lawas, kabalaki unsay mahitabo sa inyong kalag. Kay maunay hukman, mao na ingos Kristo diri sa adlaw sa paghukom. Maunay lisod kayo. Hukman tang tanan. Kanang imong pagsigig puyo-puyo, kanang imong pagpakiglib-in anang pareha ra mog sex, pulos mo babay, pulos mo laki, nya kusog pa kay mong muampos, "Ginoo, Ginoo, in taon ayuha in taon ni among sakit, kining panakit sa among tuhod, ayuha in taon, Ginoo, tagahi in taon may grasya." Mao mong Ginoo, ako mong taga grasya aron padayon mo anang inyong yawanon nga mga buhat. Nge, lingi ay mong tupad. Yung na kinasal mo. Wa man sa naaga ni uyab niya kinasal ano. Dinhi bitaw sa ato makaingon kita nga dako kayong milagro sa Ginoo nganong daghan mamalit og slots. Oh. Para nako mao gyud ni dakong milagro. Ako naa sa ko'y daghang mga sala. Pero kining maong mga pagpakita sa Ginoo og dagko kayong mga timailhan sa iyang paghigugma nato nga mura nag milagroso na kaayo ba nga dinhi nakadawat na tag mga contributions, hapit na mo 100 million para lang sa atong parokya. Mao ning ni ang ingon ani na ning nahitabo nya kana pang natabang nato dito sa ubang mga parokya, labi na sa Kapilinya, mga 40 million sa na ang nisod nato dinhi para atong tampo dito. Kadtong kang Venerable Chupilo Kamomot, mga 7 million sa to ang nisod nga donations tungod lang sa atong pag-announce ug ang uban pang atong gipangtampo ngadto sa lain-laing mga parokya ug uban pang mga lugar nga naay mga panginahanglan. Dagko kayong amount, hapit na mo 200 million ang atong nadawat dinhi nga mga donations tungod aning slot-slot. Dili ba ni usa ka dakong milagro? Milagro. Nya unsa may mensahe sa Ginoo para nako? Gipahinumduman ko sa Ginoo, paghinulsol na lang imong sa pader. Mga bitanang magilty gyud ko kung mosuod sa akong hunahuna nga ano bang yawanon ba. Aka mo na sad mo yawa-yawa nga hunahuna diya diya sa kuy ako. Nya musuod gani na moingon dayon ko, pagkawa ginakoy batasan, Lord, eh. Kadako aning imong gipakitang milagro nga nagmahal gyud ka nako. Nya makahuna-huna ba jud kog ingon ani. Nya mo sulti man sad siya, ingon siya nga pagbaso lang kay ay la nagdayon na. Nara man ka na si mong hunahuna nako, nindot man kung dayunon. Pwede mo excuse lang bisag kausa lang ana ba. Eh, Ginoo nara na nimo basta igabot sa paghukom, di biya ko mokwentag pilay imong mga slots nga nadawat, pila ka buok buildings ang imong natukod. Di biya ko mokwenta ana. Di biya ko mokwenta pila ka buok parokya imong natabangan, pila ka buok kabos inyong napakaon, pila ka buok masakiton ang napatambalan, pila ka buok estudyante ang napaeskwela. Di biya na mo'y akong kwentahon inig hukom nako nimo. Nga akong kwentahon, limpyo ba o hugaw ang imong kalag na. Di ba nagkwentahon sa Ginoo pila kana si kag ampo, Ginoo, intawon makapasar ta ko sa board exam, Ginoo, intawon maka trabaho ta ko, Ginoo, ma-promote unta ko kana. Nya tawgon na nimog achievements, nya gapuyo-puyo gyapon mo sa gyapon kay kabit, sige gyapon mo premarital sex ug mamatay ta, mamatay ka, dili na mo ipos Ginoo nga na-top notcher ka sa board exam, unya tuwa day kay uyab, sige mong tinukhangay, way kasal pero top notcher ka, limpyo kay kaglawas. Mo report ngadto sa imong opisina kay kunuhay executive ka, nya hugaw day kay imong kalag kay gapuyo-puyo pa mo anang imong katipon karon, di ba? Da hinuktok lagi mo. Parehara ta, pulos ta gi-challenge, pulos ta gipahinumduman. Nya mas kuyaw ang silot kung daghan ta grasyang nadawat sa Ginoo. Unya wa gyapon ta maghinulsol, mas kuyaw matud pa niya diri, mas sa to? Mas maluoy pa ang Ginoo niadtong mga buangon nga mga tao nga wa matagaig milagro sama nang manuyupay. Kanang mga manuyupay, luoy man kay na sila. Wa man gina mamilagruhi in town. Ang ginikanan nila mga manuyupay sad kasagaran. Unya nangapriso na sila, ang ilasang kuyog pulos sad mga adik, pulos sad mga bisyoso. Nya mga matay na sila. Ngayon ana, nya ato day inon, "Huy, ka makasasala. Huy, galunang sa sala." Pero ikaw, dako kay kag balay, daghan kay kag mga kwarta, kay malampuson kay mong negosyo, nindot kayo kag mga anak, kay nang lampos gyung tanan, di ba? Grasya man na. Pero naa lang gyapon kay. Kalagot sa imong igsuon, wa gyapon ka makig-uli, sige gyapon kag panaway, wa gyapon ka magtuman anang sugo sa Ginoo nga pasudlas inyong balay ang way balay. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, higugmaa imong kaaway, wa gyapon ka magtuman ana bisan pas kadaghan nga imong nadawat na. Mas maluoy pang Ginoo adtong mga adik nga wa gid intawon kabati og walis pare, wa kadawat og grasya nga Diyosnon kay kanimo nga siging simba, siging dawat, pero sige sang kiha didto anang kaso nga tungod las yuta, tungod lang anang mga utang. Da, hilom lagi mo. May pag inyo na lang nang iatras ang kaso, niya ang inyong igasto, ipalit og slot. Kana. Bahala nag mabira ng imong yuta ng kabuang ng imong igsuon o kana imong igagaw nga ilugon gyud ang inyong yuta tungod lang kay dato na siya, tungod lang kay na may daghan ni nana na magani akong nahibawan na nasulti naman na ako niyo ang naggasto in town sa iyang pag-eskwela ang iyang igsuon niya. Pagkadlampos na niya na abogado na, giilog na hinuon ang mga yuta siya mga igsuon. Di na gani kahinomdom nga gigastuan day siya sa iyang igsuon nga karon iya nang giilugas yuta. Sagdi lang ipailog na niya, maka luwas din na niyang iyang pagkaabogado. Di oy. Na magani uban napari na, purti na nung isuga, din a ginoon motabang hastang iyang mga kaliwat din a kaduol niya, pari na ra ba gyud unta? Purti ra bang daghana kuno gipamalit nga mga yuta nya di na kaduol ang mga igsuon hastang mga igagaw? Matod palagis usa ka igagaw nga nisulti nako, may ratag maimpirno ng pariha pa diri nako. Ayaw sa din taon maapil unya ako na nasubo baya sad ko kay di lang ko musulti og kinsa, pero nakaingon lang ko ba nga paita no hastang mga igagaw maguol na hinuon nga napari naman unta nya sige ming misa, sige mig ingon na pasayloon, maghigugmaay ta kay mao man ay mensahe sa Ginoo nya amo nang ipaambit niya sa real din kinabuhi. Dako na biya kini milagro namong mga pare. Kibaw mo kung pinakadako namong milagro? Kana gyung inig-consecrate namo nga mahimong body and blood of Jesus ang bread ug ang wine. Kana pertinan dako ang milagro. Unsa ra ni amo mga kamot makasasa makining kamuta? Unsa ra ni among baba nga musulti ni ana, angayan ka ni, pero gihatag sa Ginoo. Kana una nang milagro. Ang ikaduhang milagro, inigdupa namo kolekta dayon na. Way tao magdupa-dupa makakolekta oy, kamera. Kadako milagro ana. Tanawa karon taod-taod. Kana mo nay ikaduhang milagro. Ikatulong milagro, basta musulti mi, mutuo gyud ang tao, generally speaking. Mutuo gyud. Inigingon namo nga naataroy amutan. Hatag mo diri, hatag gyud. Hatag mga tao. Bisag usahay, sad-an sad mi, amo na lang ng ilad-ilaron. Naa gyud. Ang amo bang tingog ba makatandog sa kasing-kasing, generally speaking. Kadakong milagro ana. Unya magpabilin gyapon mi sa sala, mangandoy gyapon mi anang sala, sugal, hala, babay, laki, mga sexual sins ug uban pa. Mas dako ang among silot niini. Ako mao gani ako mahunahunaan, mas dako ang among silot kaysa mga parokyano dinhi nga panagsara kay makasimba, kaysa mga parokyano dinhi nga natingali nagbinungulay tungod sad kay wa sa gyud kahuna-huna nga wa sa gyud matambagi, naanad sad anang kultura nga gipasapasa ang away. Mas maluoy pang Ginoo adtong mga tawhana kay kanako nga pari nga purting daghanang nadawat nga mga miraculous blessings. Na pagbantay mo ana, ngayo mo maayos inyong sakit nya, yano-yanohon lang na inyo kiskis inyong kilay, nangaunsa gud mo, di ko na depektos imong lawas, ngano imo man nang gikiskis nga gitanom man sa Ginoo? Yano-yanohon lang na nimong pakulor imong buhok. Imong gub-on ang original nga gihatag sa Ginoo, pagmatngon ka oy. Yano-yanohon lang na nimong palaygit kanang paputol lang ng imong palupyan, tiyog. Pagmatngon ka oy, kay dili ikay gabuhat ana, gibuhat na sa Ginoo. Pat kuang kuang vasectomy ka diya. Pag sure diya oy, magpatato-tato ka ng imong panit, imong koreksyonan ang Ginoo kay haron kunuhay nindot ka tan-awon, gibatian na lang jud ka anang panit nga gihatag sa Ginoo. Tanawag makanser unya ka. Tanawa. Magsige na sa kayong Ginoo intawon, ayuha ko sa akong kanser. Nya ini kaayo, tato-tatuan lang ang lawas. Wa gyud paghuna-huna, "Lord, musugot ba ka aning akong gibuhat?" Dili rason nga naa kas prisuhan nga magsigin lang gid mog tato, abuso anang lawas. Hapit na lang tanan gibulit sa tato, giilisa na lang gyud. Lahi na kayo ang naong ba pulos na tato. Sorry ha, nga musulti ko ani kay naluoy ko. May gihimo ang Ginoo para nato, nindot. Ah, pre natong kural diha eh. Kani kana mga batawhana dinhi, wa ra ba nakatampo tingali paghimo anang kural. Kabantay mo diha na dapita. Anay vandalism gisuwatan. Naku, nanam lagi ni vandalism. Wa gyud mo tahod sa simbahan. Ya wa ra bay siguro kanang uban ana sige nagkaon dinhi panahos atong pista. Kusog kay na mangayog pack meal. Wagi siguro kusog kay na mangayo anang tag 5 kilo packed rice nga atong ipanghatag. Nya yano-yanohon lag suwat-suwat diha, vandalism. Wa gyud kahuna-huna nga kining simbahana gitampuhan ni sa daghang mga tao, gihaguan ni og beautify sa mga tao. Pero sige lang, maluoy lang sa daan ng mga batan-una kay wa man gid in town sa na sila matagai og gitawag nato sakto nga pagpasabot. Ang kuyaw og kaning nia dinhing nanimba. Mo ni magbandal diha. Di ba? Nya unsa may vandalism nga naa nato nga gihatag sa Ginoo, kanang atong butangag buling ang naong sa Ginoo. Butangag buling ba? Diri sa unang pagbasa, si Moises gisagop sa prinsesa sa Ehipto. Ang papa atong maong prinsesa, gipapatay niya ang tanang laki nga kaning Israelita or Hebrew. Pero ang anak, nakita niya ang kanindot sa naong sa bata, iyang gisagop, iyang gipahimsog, iyang giatiman. Pero kaaway to niya. Si Moises, pagkadako na, iyang gipatay ang nagdaog-daog sa iyang kaliwat, ang Ehiptohanon nga nagdaog-daog sa ilang kaliwat. Naay nakakita nga Israelita. Imbis mulaban siya ni Moises, iya na noong gi hulga. Sa dihang gibadlong siya sa iyang kabuang siya, "Oh, maya, patyon sa nimo. Parehas imong pagpatay atong Ehiptohanon." Iyang gibutangag sala si Moises mo tong gusto na noon siyang patyon sa hari. Nisibat si Moises kisay naghatag niya og bati nga image ang iyang igsuon nga gitabangan gud unta siya. Di ba kamo karon wa moy mga tao nga inyong gisigihag butang og bati nga image? Vandalism na. Kana bitang ikaw inahan ka niya, magtan-aw ka sa imong anak, yan na ning naong ning tapulan ay. Unsa may imong gibutang nga image sa imong anak? Tapulan. Nya kana sang anak nimong sige lag kahagbong, naong ning bugong dako ah. Bugo imong gibutangan. Ang imong bana nga palainom, ig-uli niya nasa ning palahubog panuay dako ah. Ang imong gitan-aw ba niya ba, ang image niya palahubog. An nasa ning sugarol, nakapangabit og mga kaduha, niya nasa ning mga himabay ah. Ang imo bang gibutang niya? Imong silingan nakapangawat og kausa, ang kawatan, ang kawatan. Ana no? Asa man? Wa mo ana? Ay lingi ako na imong tubag, wa ka ana. Wa kay mga taong gi vandalism na nimo. Gibandala nimo ang ilang image. Ah, karon ting eleksyon ra ba? Ning sa nasa ning. Ay, paita. Ayaw mo ana ha? Ah, kanira bang panahon sa eleksyon? Sus, bisag barangay ra tuod na. Pero hala, hinapakay gyud lapok ang uban. Dinautay to the max. Vandalism kana. Masukong Ginoo na. Kay kitang tanan image and likeness of God. Nganong imo man ang butangag buling? Mas may pagmuangkon ka sa imong buling kaysa imong ibutang ang imong buling ngadto sa uban. Mao na ingon si Kristo, panglimpyo sa imong kaugalingon, una ka makalimpyo sa uban. Kuhaan ng troso diha sa imong mata, una ka mangambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa imong isig katawo. Importante na, ha. Daghan ra ba kay mo grasya dinhi, pamalit na lang mo slots. So congratulations sa namalit og slots, papas na ning inyong buling. So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 33,911 ka slots. Oh, pakpak. Na nag-anam nagkadyutay ang nahibilin, 42,089 slots na lang. Ah, kadyutay na lang ana, gikan ko nag 76 niya. Ang ato sang 4 slot challenge ning abot na og 407. Ah, pakpak. 1,000 ra ba akong giuna-una, basig moabot hinuon nig 4,000, basta inyong paspasan. Simbak ko lang in town ipaduol, no? Simbak ko ipaduol. Gana bang kami mga ulitaw pa mi sa una ba? Hastan ba, no? Magkauyab mo ni kuan. Gwapa kayo ba? Ha? Kami? Magkauyab? Uy, simbak ko eh. Ipaduol. Ah, 4,000 din na simbak ko sa din taon na ipaduol. Oh, dako na kayo ng grasya. Pero hinaoton ta makatudlo na nako og kaninyo kanato nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Kay nia ang grasyas Ginoo, nia ang milagros Ginoo gipakita dinhi sa San Vicente Ferrer. Basin bayag mo ingon ang Ginoo, kamong taga San Vicente Ferrer Liloan, pagkadako sa grasyang gihatag kaninyo, lupigon lang unya mo atong parokya ni kuan, parokya ni kuan, parokya ni kuan. No, ana ha? Sige, ligyay mong tupad. Ing na maghinulsol na ta, ha? Hinulsol na ta. Ana. Sige, manindog na ta katong mohinulsol.